Pebrero 22, 2026, unang Domingo sa Kwaresma. Tema, pagkat-on sa pagbuntog sa tentasyon, manindog kita alang sa pasiunang awit. Ito sa kinabuton ay magmumong sa lulang kasaypanan sa kakulang sa luma sa katauhan naging kaot na kawasan nagilang na lumaluwasan Kaya-layo sa ginagawa Ino makami sa inios ang gugma, ikaw ang maluluy mong amahan. Luwas sa gabi sa mga kasalanan, mga katalagman, imo ang si Kristo ang hinungdan sa kasayloan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoong Kristo kang gugma sa Dios, padagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manaaw sa kanin. Karon ang Domingo sa Kwaresma, atong ihalag ato kini sa Ginoo ang kanunay papasalamat sa kanunay nga panahon nga ihatag kanato ing mas kinabuhi nato may panglawas. Maglusol kita sa itong mga sarumandam kita sa pagsaulog nitong Santos nga Misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios, Amahan makagagahon sa tanan, o kaninyo mga igsuon, kaya kalapas ug dako lamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa angay buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoy ako ka Santa Maria kanunay nga ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron niyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan kita sa Dios sa bagam sa tanan pasayloon sa atong mga sala dadon to kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Ipakita ang imong kaloob ug luwasa kami Ginoo. Magampo kita. O Diyos nga magagaho, pinagi sa imong mga pagbansay sa bubulaton sa Kwaresma. Itugot nga makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo. O tuloy kami sa paghubad niini sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi sa Ginoong Jesucristo, imong anak, kabiyog kahari, uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Tinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta, ug nagbuhat siya tawo gikan niini. Gihuypan niya ang buho sa ilong sa tawo sa makapabuhing gininhawa ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kaloy ako, O Diyos, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi ako maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kay gila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay aniya sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat ug dautan sa imong atubangan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi kanako. O Diyos, ug usa ka makanunayong Espiritu, bag-uha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan, ug ayaw kuha
gikan kanako ang imong balaang espiritu. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan. O padayon na dinhi ka nako ang mauyonong espiritu. O Ginoo, ablihi ang akong mga ngabir, ug ang akong baba magsangyaw sa imong pagdaig. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Ang pulong sa Ginoo. O Ginoo, maglingon ta sa among pagtuon, ug agapag kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasugoan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo.